Ay, basta ba ni? Wala, nagito ani ay. Uy, ngano ka? Mo ako may nalipong nimo. Ko diha. Eh, kaya, ano, ano eh? Unsa problema nimo? Abi ni mo kan. Oh, ngano man? Na ako'y agaw lagi. Oh, ngano di mo igagaw di ay? Kuan ba mo ari kuno siya sa atua ba niya. Ang kaapan wa man siya laing ka istihan ba wa siya kapuy-an. Oh, siya kapuy-an. So Mo, nagkinahanglan siya og kapuy-an. Okay, sus layo ra ba ila ha? Ang sus ka na, abi mo na kung unsa imong problema pagka-simple ra man ana. Di din na problema igagaw kanang igagaw ba niya. Ano ma problema man na nga. Welcome siya diri sa atong payag. Sus, para kana ra. Okay, Nya. ka, okay, okay ni mo nga papuy-on siya dire. Ay okay ra, ay unsa may wan, unsa may naa na nga agaw gud mo. Kanang kaliwat nimo, dawat na ako tanan. Ang imong kaliwat ako sang kaliwat. Ang imong igagaw ako apong igagaw. Nya, Okay ra gyud mo no kanang kuan ra ba to siya kanang babae? ay unsa may na bugong babae siya. Okay ra nimo ha? Ay okay ra igagaw man ka mo. Unsa man igagaw mo o igagaw? Unsa? Ah, ina sa nimo nun. Igagaw. Gani, oh, ikaw rin nagunahon, nagdaotang wako nagunahon, nagdaotan diri, nag-ana ko nga, okay ra na. Imo pa jud balik ko, okay ra ba na ko, okay ra na ko, wala tago. Ang kari mo dili okay. Ay, sige, sige. Sige, ha, kanang. Oh, sige. Okay man nimo no. Oh, okay lagi na ako lagi nya. Okay, happy na ka. Wala na ka nagsalimuang. Okay na niya kana. Okay man nimo niya. Nya. Ako sa sugaton. Oh, sige kay makandam ng pugko diri. Ah, kay ako lagi siya i-welcome jud ba. Wide arms. Ano ba? Oh, sige na. Adto na kay basit. Ano mo ka? Taga-asa dito gikan. Basta layo to murag ilo-ilo. Uy, ilong ka rin. Makasabot, makasnapot. Di, Bisaya na sa una. Oo, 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 so makasabot na. O sige, pagdali na, oy. Ilan? Love! Grabe. Pagkalayuan ba yan inyo ha, oy? Dito ka layo niya. Sa ika di man jud ka kagwantag ari, uy. Oy, hindi ko ganahan nga maglagi yuta, oy. Kay kani ako ang gugma nimo, nag-uros-uros. Gugmang gaaso-aso. Oh, Nya ka. Ato tas mo ah. o lagi ato tas inyo ha, unya. Sure ka ka nga imong asawa, nakaibaw na nga igagaw kuno ta. Grabe ako gibaw ka, love. Oh, Wise kini. aw kana ba mo bitara ko Sus, ganahan nimo? Sus, naguol jud ko sa jud sa jubaton ko bakit di ko gusto nga wa kay ka kapuy-an diri ba. Oo, gani nya. Nga, nga ako nag-iingon nga tiga lagyo ka. Mm, Ina na tiga ilo-ilo. Oh, kana ko yung istorya niya, Iloilo, ah, Gimaras. Ah, bahala Kana kung ko sa imong istorya. isumpay. Oh, kana. Kay- Kaya kami na. Good. Kana ang kinahanglan ha igmat ta ani. Kay Igmat? oh, nagpaasip pa kita nga igagaw bisag dili. Nya inig nya na ta magpampam iniglakaw niya. Iglakaw niya. Ya, Pampam. Usa ta pampam. Pampam. Nya dapat wala kang tulugan 24 oras. Kay nakatutok man. Oh, kana. Ang ako asawa pa jud ning oper nga ato ka papuyon sa amo. Siyempre, ig-agaw god. Ini ka buntag pwede kagabi ig ako. Ah! Yata na ato na ta. Ah, sige. Akala kong giluto, no, mura magbuwang rani. Uy, kaya, sus, makarada ba ko to yung igagaw? Dugay na rin ko kung magkita ato na. Iha ko nung pa, uy, on dire kay, sus, di ba na siya, no? Kaya, pinakapaborito yung igagaw. Bella! Ay, alin mo lang dayon. Ay, dali go. Ay, mao na na siya. Ay, ate. Ano, mga gwapa o gwapo, man mo kaliwat, no? Kasi ate, igagaw mo niya. Oh, kumusta naman ka? Mamay, Okay ra jud kinagandam kayo, ka ate. kaon. Uy, kanang anong karon pa man kunin mo gipakuan nga nari kay igagaw nga nari ka gwapa di ay. Dugay na jud mi nga gusto laging siya nga mo ari na ba. Oo. Layo mo kay mo ate gud Iloilo Gimaras. Pati layuan niya. Mulang wala lang lasad siya ni kuan nimo. Oo, na dire. Nya, unsa mao man na kung kuan ra ba? Ay, sus, okay ra jud kayo na te. Ana? Kaon man gani kong katong kuan te. Oo, kana. Wala may Ah, uko, uko, uko. Bakit mga kuan tay ka to? Ah, sige, sige. Una-una lang, ano na kun buwata, una-una lang kaon na. Ah, sige sige te. Kung mobalik ra jud ko dayon. Ah, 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 ah. Sige, kuan ta Sige, mo. salamat, eh. Sige, sige, sige. Pwede na tuloy patutakot ko Oh, sa. ato siya merkado, ah, magpampam ta. Para lapit. Oh. Tandi ka. Mahiya ba na ko lang eh. Ay, pagkahiya niya ako maghiya. Salamat kay labo. Dok, sus kalong kalong ani mga kuan. Init ito sila. Sus, kalami gid. Wala pa ko asawa. Sa mata dali lang maupaw gyud ko sa iyo ani lab. Ay, ay, nang init na ba? Kay kana kainit. Ako na lang ba, naikog naman ko naman eh. Sus, pinanggal ko mo. Love, Ay, ako lang. love. Ako lang ya, ako lang ya, ako lang ya. Ate, Imo imo agaw. Dili ka mo muhungit. ay, di, di, kana ang init kay te ba? Yan, napatama ra ko guyot te. Ama ka? Ah, ako lang te. Dali, te, dali. Sure ka nga imuha ni. Karon na din ana agaw nga sweet kaayo nga maghungitanay pa. Wala, te. Ano ba jud ko ha? Hala, te, inana man dyan ang mga igagaw, te. Uy, ang- kami kay te, magdungan, gimi ka ng ligo. Oo, Inana ba? ba ako inana sa inyo ha pues amuha dili. Uy, Ang diyawa ko. ang amuha mo nag-agaw magrespeto ay sa pusta dili kay maghungit-hungit. Tama taon ko sige na kagduda-duda na mo no unsa Oo, man ka. ako na hinon dili ko magduda kung dili pa mo magpakita ang butibo. Wala ko sila na, diyan, ang gimitan ra ko Ano tao. ba kung ina ako sa kagunitan habi. Sige, ulit.